Samtang mga kasama tol sa gipahigayong confirmation of charges hearing ni Former President Rodrigo Duterte, ginganlan ang pipila ka mga co-perpetrators sa kanhi presidente. Lakip kanila mao sila Senator Ronald Bato de la Rosa o Senator Bongo, former Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, kanhi City Police Chief Vicente Danao o kanhi NBI Chief Dante Giran. Sa maong presentasyon, gipahibalo usab nga mahibalan karong adlaw ang hearing ang ilang mga nahimong papel atol sa termino ni Fprrd. Atol sa hearing gipresenta sa prosecution team ang mga giingong nahitabong pagpatay sa dihang si Fprrd nahimo pang mayor hangtod nga nahimo siyang presidente. Ato paminawon ang nahimong prosecution. Mr. Duterte and his co-perpetrators shared a common plan to neutralize alleged criminals in the Philippines, including individuals perceived or alleged to be associated with drug use, sale, or production through violent crimes including murder. Mr. Duterte and his co-perpetrators implemented this common plan through the hierarchically organized structures of the Davao City Police and Davao Death Squad, and then the national network. Samtang mga kasama nagpagawas og pamahayag si Representative Paulo Pulong Duterte kalabot sa gipahigayong nga confirmation of charges hearing batok sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Parayag ni Pulong walay jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas tungod matod pa dugay nang mipahawa ang nasod sa Rome Statute. Sigon sab ni ini ang liderato ni Fprrd alang sa mga Pilipino ug dili alang sa mga langyaw ug sumala ni ini wala matod pag-ila sa ICC ang milyones ka Pilipino nga nakabati og kahupayan ug kalinaw atol sa gera batok sa droga. Gipunto sab ni Pulong nga dili mausab sa maong hearing ang kasaysayan ug mandato nga gihatag ni Fprrd sa katawhang Pilipino. Sa katapusan gipadayag ni Pulong nga dili kuno ikompromiso ang soberanya sa Pilipinas ug giingong hostage ang iyang amahan sa kandidatura sa iyang igsuon.